So wala mga kanggaw no. So karon interview na to ning atong kauban bitaw og unsa lang masulti bitaw kung kuan sa impeachment ni Sara bitaw nga atong namirma nga mga kuan ba kanang mga kanang congressman ato diri labi na diri sa Bukidnon. So let's go atong interview. So tara interview na to ni si Bongski unsa yang maingon. So sa ha Bongski kanang interview lang ko ba? Unsa imong maingon sa mga namirma sa impeachment ni Sara bitaw hilabay na sa mga congressman ri sa Bukidnon unsa imong masulti sila abi? Katong bitaw mga congressman diri sa Bukidnon katong nagpirma bitaw nga ila i-impeach si Sara. Pila gid ka ila na dawatan ba? Pila ka milyon. Pero oy ako de oy bahin. Pagpalit ng gud bugas gud. Ay kabuang. Ay kabuang gyud. Moro tayo maingon. Maura pud to ko ingon. Moro gyud. Maura gyud to. Pero bahin ipod ko. Ska gamay lang. So mo tayo maingon sa ni Bongski ba hanggaw. So ang sunod na po na to interview si Tati na si Tati ug uya unsay yang masulti so unsa man imong masulti sa nagpirma sa impeachment ni Sara hilabi na sa mga congressman ri sa Bukidnon ug congresswoman unsa imong masulti sila abi? Ang akong ikasulti sa ila nga katong nagpirma sa impeachment ni Sara Duterte para maimpas siya karon eleksyon sa sunod pila tuig magdagan mo siya presidente. Muna araw tagakon nila pagtuyo. O katong nakadawat magmahay ra ka mo kaya ang tao nakabalo na sa inyo. Okay, malayong buntag sa inyong lahat. So nadungog ninyo ha mga hanggaw to ang ibang interview pero naagapon sila yung mga puro kabuang yung tubag nila oy.